Genesis, chapter 16. Si Hagar ug si Ismael. Isa, ug si Sarai, nga asawa ni Abram, wala mag-anak kanya, ug siya may isa ka binatunan nga babay nga Ehiptohanan nga gihinganlan si Agar. Dalawa, biyu sa mingon si Sarai kang Abram, nakita mo na nga ako na himo ni Jehovah nga apuli, mangayo ako kan imo nga dumuol ka sa akong binatunan nga babay, tingali nga ako makabaton og mga anak pinaagi kanya. Ug gipatalinghugan ni Abram ang giinggan ni Sarai. Tatlo, ug si Sarai nga asawa ni Abram, nagkuha kang Agar nga iyang binatunan nga Ehiptohanan, sa tapos ang napulo katuwag nga pagpuyo ni Abram sa yuta sa Canaan, ug siya gipaasawa niya kang Abram nga iyang bana. Apat, ug siya miduol kang Agar, ug siya nanamkon, ug sa pagkakita niya nga nanamkon siya, ang iyang agalon nga babay ginatanon niya uban ang pagtamay. 5. Anya mingon si Sarai kang Abram, ang akong kaulaw sa ibabaw nimo, akong gihatag ang akong binatunan nga babay sa imong sabakon, ug sa ginatanon niya nga nanamkon siya, nagatan-o siya kanako uban ang pagtamay, pahukma si Jehovah sa taliwala kanako ug kanimo. 6. Apan mitubag si Abram kang Sarai, tan-awa, ang imong ulipan nga babay ana sa imong kamot, buhaton mo kanya ang ginahunahuna mo nga maayo. Ug si Sarai nagsakit kanya pag-ayo ug mikal-agyo siya gikan sa iyang atubangan. 7. Ug hingkaplagan siya sa manulandan ni Jehovah sa tupad sa isa ka tuburan sa tubig didto sa Kamingawan, nga hadual sa tuburan nga diha sa dalan paingon sa sur. 8. Ug mingon siya, Agar, ulipan ni Sarai, diin ba ikaw gikan, ug asa ka ba paingon? Ug siya mitubag, mikal-agyo ako gikan sa atubangan ni Sarai nga akong agalon. 9. Ug mingon kanya ang manulandan ni Jehovah, bumalik ka sa imong agalon nga babay, ug magpaubos ka sa aylalam sa iyang mga kamot. 10. Mingon Yusab kanya ang manulandan ni Jehovah, pagadaghanan ko gayod ang imong kaliwatan, nga kinidilirang maisip kan God sa gidaghanan. 11. Mingon pagayod ang manulandan ni Jehovah, tan-awa, ikaw nanamkon, ug mag-aanak ka og USA ka anak nga lalaki, ug pagahinganlan mo ang iyang ngalan Ismael, kay gipatalinghugan ni Jehovah ang imong kagulanan. 12. Ug siya maimong sama sa ihalas nga asno sa taliwala sa mga katawohan, ang iyang kamot batok sa tanan, ug ang mga kamot sa tanang tawo batok Yusab kanya, ug sa atubangan sa tanan nga iyang mga igsoon magapuyo siya. 13. Anya nang aliya siya kang Jehovah nga nakigsulti kanya, ikaw mao ang Diyos nga nagatan-o. Kay mingon siya, wala ba Yusab ako makakita dainhi sa nagatan-o kanako? 14. Kan God niya na gihinganlan niya ang atabe, birlahayroy, atabe nga buhi, nga nagatan-o kanako. Tan-awa, ana siya sa taliwala sa cades ug sa beard. 15. Ug nanganak si Agar kang Abram ug USA ka anak nga lalaki, ug gihinganlan ni Abram ang iyang anak nga lalaki, nga gianak ni Agar kanya, si Ismael. 16. Ug ang panuigan ni Abram kawalon ug unong katuwag sa pag-anak ni Agar kang Ismael.